Praise the Lord. Nalaygon ang Diyos ng kagabion mga igsoon. Nanasab kami, makighinabi kaninyo may tungod sa pulong sa Diyos. Ako si Brother Dandan de la Serna, uban sa akong anak si Salmo, nga makig-uban kaninyo karon uban sa paghisgot sa pulong sa Dios. Og gihangyo ko kamo nga muduyog usab kamo kanamo ingon nga ang mao kini ang pinaka-importante alang kanato nga kita kahiusa diha sa paghisgot og sa pagpangita aron makabot nato ang kamatuoran sa atong kinabuhi. Mao ni mga igsoon nga ni kagabion padayon kita nga maghisgot sa pulong sa Dios nga mao ang atong tumong nga makakabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang kaluwasan. So kagabi ay naghisgot kita sa mga butang dunay mga buluhaton alang sa tao nga atong pirmeng gibuhat apan sa walay pagsusi sa Biblia wala day mahisibo kung unsa ang ngayon pagbuhaton. Una nga sa kasagaran sa atong palibot sa ato ang ingon nga mga Kristiyano, ang kostumbre sa Kristiyano mao gyud na nga nag-abot og dunay anak pabunyag yun. Og dunay anak og Christian pud siya magahalad siya anak, magdedikar siya anak. Mao ni nga kagabi ibong kana ang atong gisgutan kung unsa ba gyud di ay kaimportansya nga buhaton man gyud kanato sa atong kapanangunan karon. Og ba na nato nakuha nga ingon ni ana nga pagbuhat og kana nasunod lamang kana sa atong mga ginikanan. Og ang atong mga ginikanan nasunod po na sa ilang mga ginikanan kaniadto. Mao na nga hangtod karon ang atong mga pagbuhat gikan sa atong mga ginikanan. Apan sa walay pagsusi, dili day sibo sa pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Muna nga gikinahanglan nato nga sa atong pagbuhat kinahanglan nga may sibo sa kabubuton sa Dios. Tungod kay mao kana ang iyang gikinahanglan alang sa matag usa kanato. Kay tungod kay sa dihang imong pagabuhaton kana nga sa walay pagsusi diha sa balaang kasulatan nakahimo ka nga nahog nga nakapamaka ka, nakapanglimbong ka, nakabiay-biay ka sa Dios. O mo ka na nga instead nga ang imong purpose mo ang pagpahimuot sa Dios, mo ang pag-celebrate nimo sa imong kalipay diha sa pagpasalamat tungod kay ikaw nagabuhat usa sa pagpasalamat niya na apan dili di ay atubangan sa Dios. Nga naman tungod kay dili mao ang proseso sa imong pagbuhat. Mo ni mga igsoon nga ning kagabion ato kining i-continue dili lamang kay kini lamang nga butang alang sa mga bata kundi doon na pa'y daghang mga butang nga angay nato paghisgutan nga angay ikurik alang aw sibo sa Biblia o gikinahanglan usab nga sa insaktong paagi nga kita magabuhat nga adunay kasayon o anaa ang pagpanalangin sa Dios. Amen. Mao ni kay kasagaran nga ako jud ang na-encounter
dili sila makahimo sa pagpabunyag kung walay handa. Dili makapahimo sa pagpabunyag kung walay inom. Dili makahimo sa pagpabunyag kung walay ninong. Sahay pa si minaron padaan ang ninong ug ninang. Sa purpose nga mo'y himuon nga reserba kung sa ligid pa. Kung magwala ang ginikanan, mo stand as a parent. Mao na nga kinahanglan sab nato atong subayon ang pulong sa Dios. Kung sibo ba kini alang sa atong pagbuhat sumala sa pulong sa Dios. Kay kung dili sibo mga igsoon, nag-ingon ang atong Biblia, atong gibasa gabi sa Marcos 7:7 nga kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Sanglit sa inyong pagtudlo, inyong gipakadoktrina, ang mga kalagdaan hinimong tao. Muna nga gikinahanglan nato na ang masabtan ang pulong sa Dios. Tungod kay sa ato ang pagbuhat ni anak, basin og maoray hinungdan nga kita dili makahimo sa pagsulod sa Ginoo sa langit kung dili kita kabantay. Mao na nga sa daghan nga pamaagi kita gihatagan sa Dios og mga ehemplo nga kita kinahanglan nga magmabinantayon sa atong mga buhat. Nga kita gihatagan tag ehemplo nga gani unang ato ang gikuan og ehemplo si Ginoong Hesus. Og ang atong ehemplo sa paghalad sa mga bata nga mo'y atong gihimo nga gihisgutan gabi si Isaac. Gipangayo siya sa Dios ug gipahalad siya sa Dios sa iyang amahan. Ngadto sa yuta sa Moria apan sa pagsuta kadto kun unsa kadako ang kahadlok ni Abraham sa Ginoo sa Dios. O sa diyang iyang yung gibuhat sa walay pagduha-duha. O iyang gibuhat nga wala ay daghang istorya kundili sa paingon pa lamang sila dito, nag-ingon na siya siyang anak nga ang Dios magaandam og dating karnero alang sa paghalad. Giingnan pa niya yung anak. Og ang Dios wala, ang si Abraham wala gyud masipyat ang iyahang pagtuo. Tungod kay ang Dios gyud nag-andam og karnero. Dito nasabod sa kasampinitan. Muna nga iyon ni ana ang paghalad kay ipapatay, ang halad ihatag dili gyud nimo bawion. Muna nga karon daghan sa atong kapanahonan karon nga bisan og imo nang gihatag, imo gyapon ang punon. Daghan kayo og daghan pug kaayo ang muhatag, labi na mo offer nga kan kaya na mao ni hatag ni kan pulano, doon na dayoy mga pagpasidungog nga yan. Dili ingon ana ang Dios nga atong paghatagan. Gani ang giingon sa Biblia, kung maghatag ang imong pikas kamot, ayaw pahaybulawa ang imong pikas kamot. Kung maghatag ang imong tuong kamot, ayaw pahaybulawa ang imong wala. Ingon ni ana ang paghatag. Og nahinumdom kamo sa babaeng balo nga sa dihang dito sa sinaguga, sa dihang nagdala siya siyang halad dito sa laran, nagapanampok pa siyang kasing-kasing nga nagahalad siyang pila kasintabo dito sa laran sa kinasing-kasing gayon. Og ang uban mga eskribag, mga parisiyo, nagpasundayag pa sila ilang hatag sinubre
pakita, pero ni Diyos Hesus nakita niya ang kung kinsa ang naghatag sa tinud-anay, ang babaeng balot. Mao na mga igsoon niya diha sa kinasingkasan. Pero kung mahatag ka, pinaagi sa dili nimo kabubuton, aron lang sa pagpasigarbo, aron lang nga ingnon ka nga ikaw mihatag, wala kay balos nga ang makuha gikan sa Dios. Excuse me. Mao na nga gikinahanglan nato masayod kita unsa nato kaimportante kung kita maghatag. Mao bitaw si Ginoong Hesus iyang gihatag iyang bugtong anak. Wala man niya buwi gihalad ang iyang bugtong anak. Para asa man ang paghalad? Aron sa pagtubos sa mga katawhan nga iyang gihigugma. Pagtubos sa sala. Ngunit mga igsoon, ingon ni ana ang paghalad dunay tumong. Pero kung ikaw maghahatag nga ang imong tumong alang lang nimo, tungod kay aduna kay mga plano alang nimo, dili ka na kinasingkasing nga paghatag. Og ang hatag dili na kinahanglan pagabawion. Kay kung imong pagabawion ang imong hatag, dili na hatag pagpasundayan. Aron ingnon nga naghatag ka. Muna nga ang Dios dili malimbungan. Dili gyud malimbungan. Kung magdala kag halad ngadto sa laran, dili imo gina siyang ibilin. Dili gina nimo human mo halad imong dalon. Unsa man ang Dios nga imong galaran? Ha? Muna nga ang Dios makakita kung unsay atong gibuhat. Muna nga sa atong mga anak, sa term nga atong ihalad, atong i-dedicate, child dedication or christening, wala gihapon muigo sa balaang kasulatan. Tungod kay ang christening, kuan na ni mga igsoon, recap lang ni sa ato ang gisgutan kagabi. Mao kana ang seremonya sa pagbautismo o sa paghatag og ngalan sa bata. Amen. Oh. Og sa atong kapanahonan, wala pa bautismuhi ang bata, gibuhatan na siya ngalan, gigamuan na siya ngalan. Ngano required sa atong gobyerno nga before mo gawas sa hospital or sa birthing center, na registered na ang imong anak sa gobyerno. Mao kana ang purpose niya na. So dili mo igo. Dili mao ang christening nga didto pagabautismuhan, pagabunyagan og adto hatagan og ngalan. Unsay ngalan? Christian na. Kay tungod kay sa Christian sayop gihapon. Kay ang giingon sa Biblia nga ang dunay pagtuo mo'y pagabautismuhan. Dili katong mga wala pay buot. Dili katong mga wala pay huna-huna nga makasabot. Kundili ang pagabautismuhan, pagabunyagan kadtong dunay pagsabot ug dunay pagtuo. Ngano nagayon ang Biblia, kung mutuo og magpabautismo, but pasabot nakasabot. Amen. Ang mutuo og magpabautismo. Pero kung magpabautismo ka nga wala kay pagtuo, wala na siya kapuslanan. Tungod kay ang pagtuo, doon na siya'y kaugalingong pagsabot. O doon na siya'y pagsalig sa iyang kasing-kasing. So, ang gayon sa Biblia, ang pagtuo, ang mutuo, ang magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, paghahukman sa silo. Unsaon pagkaluwas sa gibautismuhan, sa gibunyagan, nga bata ng gamay, wala may pagtuo. O wala po masibo sa iyahang
meaning sa ngalan nga Kristine. Tungod kay sa Kristine adto pa magahatag og ngalan. So wala ni sibo kun sa government nga pamaagi o sa biblical nga pamaagi sa atong kapanahonan. So karon ang adto tas paghalad, adto tas sa child dedication, walay mabasa sa Biblia nga ang bata gihalad nga gidala pagbalik. O wala po'y mabasa nga ang gihalad imong magdala ka og witness aron sa paghatag kanang gitawag nato ninong ug ninang. Wala sa Biblia. Oh. Gihimo lang na siya para dunay kalipayon ang bata inag-abot sa iyang birthday, inag-abot sa iyahang sa Pasko, celebration sa kalibutan. Mao man na. Pero kung ari kas Biblia wala. Ang gi-declare gani sa kalibutan December 25 mo ang adlaw sa pagkatao ni Hesus. Pero unsay ngalan? Christmas Day. Og imong binasayon or sa tinagalog sa atong pinulungan, Pasko, adlaw nga Pasko. Unsa may binisaya sa Christmas Day? Unsa binisaya sa Christmas? Pasko dili. Kung short na siya of Christ Mass. Mao na nga layo na kay mga ison. Unya ilayon mo'y kalipay sa mga bata kung moabot ang Christmas Day kay nganong naa si ninong ug si ninang nga naa si gihimo nila nga si Santa Claus. No. Puro wala sa Biblia. Dili mabasa sa Biblia. Nga naman, tungod kay iya ka na sa mga kalagdaan nga hinimog tao. O ang Biblia na gayon, kawang lamang ang inyong pagsimba nga ri kanako. Sanglit sa inyong pagpanudlo, gipakadoktrina man ninyo ang mga kalagdaan nga hinimo og tao. Amen. So, walay kwenta ang imong pagbuhat, ang imong pag-offer sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Kaya ang pagsimba mo na ang pag-offer nimo. Mao man na ang imong pagyukbo sa Dios. Paghatag dakong pagtahod sa Dios. Pero sayang tungod kay dili igo sa kabubuton sa Dios. Mao ni mga igsuon nga ato gayon garang tuliron. Si Propeta Samuel gipangayo sa iyang inahan. San taas-taas gayon nga siya naghinilak nga nangayo gayon siya anak. Og iyang gisaad sa Dios nga kung makabaton siya anak, iyang ihatag sa Ginoo. Og sa dihang nahitabo nga nagsamkon siya, ni nakahimugso ang anak nga si Propeta Samuel. Sa diyang nahimo nang nahumana sa lutas, iyang gidala ngadto sa templo o gihatag niya sa Dios ang iyang anak. Dito natiguang si Samuel sa templo. Nga naman iya mang gihatag. Kung ikaw manundog ka sa kang Samuel, adto na nimo papuy-on ang imong anak ngadto sa templo. Dito sa simbahan, biyaan na nimo siya dito. Tagduawon. So, dili ka kahimo anak mga iso. That's why, inaghumani mo o halad imong gidala ang imong anak. Pero, unsa ang paghalad? Unsa tuya, ang sacrifice? Gikinahanglan nga pagapatyon. Oh, an act of killing a person or animal in a religious ceremony as an offering.
Mao na nga dili na mahimo na to tungod sa atong anak og sa atong balaod. Conflict na siya. Dili na mahimo. Kay kung imong patyon ang imong anak kay imong gihalad, mamumuno ka, kriminal ka, dunay balaod mo gutod nimo. Og balaod sa tao, og balaod sa Dios. Muna nga, dunay ihimplo nga gihatag si Ginoong Hesus dinhi sa atong kinabuhi. That's why naingon siya, ayaw pugngin ninyo ang mga bata, paduula sila. Nasuko pa siya nga gibadlong sa iyang mga tinunan. Tungod kay kinahanglan, pandungan, og iampo ang mga bata. Og sa diyang mapandungan, matapinan, iampo, og panalanginan. Mo'y gibuhat ni Ginoong Hesus. Kay ang gingharian sa langit sama sa gagnang bata. Sama kanila sa gagnang bata. Ila. Oh. Muna nga, gikinahanglan ka na nato pagasabton. Nga, mo kanay atong gipraktis sud sa pila na ka generasyon sa ato ang kinabuhi, nangagay sa kaliwatan sa tao. Pero wala nato susiha nga ug unsa sibo ba sa kabubuton sa Dios. Pero walay mabasa sa atong gibuhat kasakti. Kundili gihatagan kitag ehemplo ni Ginoong Hesus. Usa ka panag-ingnan ang iyang gibuhat alang kanato. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan ato kanang pagasundon. No? Kinahanglan niya ato kanang sundon. Nga kita magapanalangin usab sa atong mga anak. Ang imong pastor, ang ministro, mo'y magapanalangin. Dalon mo dito sa simbahan og imong pablisingan ang imong anak. Tungod kay mao kana ang insakto nga paagi sa imong nahibal-an nga christening or bunyag or child dedication or halad sa bata. Dili ang paghalad. Dili ang ninang ug ninong walay mabasa. Kay kun imong i-translate sa English term ang ninang ug ninong, godmother o godfather, na Diyos na. Nag-hire ka Diyos. Gidili sa Dios ang mga Diyos. Gikasilagan niya kana. Oh? Mao na nga instead nga ang Dios ang imong gipasalamatan, nagdala pa kag laing Dios. Dunggon ka. Tungod anang God Father o God Mother. Mo ni mga igsoon nga gikasilagan sa Dios ang mga Diyos. Imong hatagan og dibug-aton kana. Mo kana ang makahimo kanimo nga matul-id ang imong pagpangalagad ngadto sa Dios. Sa gamay nga pamaagi. Og wala yamoy kinahanglan nga maggasto kag daghan. Hinuon si Samuel sa diyang gidala na Samuel dito sa templo, nagda ang iyang inahan og baka og harina og bino. Iyang gipatay sa paghatag niya sa anak dito sa Dios. Dili ang iyang anak mo'y gihalad. Nagdala siya baka, nagdala siya harina, nagdala siya bino. Isip pagpasalamat ug sa pagtuman siyang saad sa Dios. Mao ni nga sa atong panahonan naghuman og halad adto dayon. To ay inihaw, to ay ilimnon, to ay pagkaon. Sukwahi dili mao ang maoy mahitabo sa atong kapanahon. Mao ni nga gikinahanglan nato nga ang atong
givers, naghisgot. Unsay gisgutan na to? Basaha. Human yan na mag-ampo kita. Iduhang Timoteo 2:15. Kaning kamuti pag-ayo sa ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan kini nato karon. O mag-ampo na kita. Labing balaan na mga Dios dalaygon ka ni kagabion. Lord, salamat din kay gayunan nga imong gihatag kanamo karon. Ni oportunidad amahan nga imong gihatag alang sa matag usa. Aron ang matag usa kanamo makakabot sa kamatuoran nga ang imong mga pulong may sulod og moabot sa bisan asa og madawat makita madungog karon nga ang imong alagad magabuhat sa pagsaysay uban sa imong gahong Ginoo nga ikaw ang magapanulti niini nga pulong nga magagawa sa baba sa mga alagad nga gikan gay kanimo Lord nga ikaw ang magahatag Ginoo sa katin-awan sa mga kalibog og ikaw magahatag sa kamatuoran aron ang kamatuoran mo ay pagasundon sa mga katawhan. Dalaygon ka mahan nga magapanalangin ka sa matag usa nga magadawat o magapaminaw sa imong pulong unubanan diya sa guma. Salamat Ginoo ni kagabion ning nga ikaw gayod ang magapamuhat niini og salamat sa Jesus. Amen. So ang atong givers mga igsoon nagahisgot nga paningkamuti pag-ayo sa pagpakita sa imong kagalingon at sa tubangan sa Dios. Mo kini nga gikinahanglan nato nga atong ikorek ang atong mga kasaytanan. Kay mao kana ang pagpaningkamot nato nga atong ipakita sa Dios nga diya sa tubangan sa Dios, atong itanyag ang atong kagalingon ngadto sa Dios. Atong i-present ang atong kagalingon ngadto sa Dios. Ha? Nga usa ka magtatrabaho or usa ka alagad nga usa ka iyang mga pinili tinawag anak unsa pay laing mga terms nga pagagamiton niya na nga alagad ka sa Dios nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi sa husto nga paagi og dili sayop sa hustong paagi magabuhat og dili sa paagi nga sinunod nga walay kamatuoran nga makita sa Biblia kun dili diha sa husto nga paagi sibo sa kabubuton sa Dios magapanudlo sa pulong sa kamatuoran og matod pa sa English magabahin-bahin rightly sa hustong paagi magabahin-bahin sa rightly dividing the word sa pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan ato kana nga pagasabton sa atong kinabuhi. Ingon nga mga alagad sa Dios. So karon ang atong gisgutan kagabi mao katong mga bata. So ato na pong paghisgutan karon mga igsoon. Mao na pud ang patay nga lawas sa tao. Tungod kay atong hisgutan sa una pag yung hisgot na to, ang tao gibuhat man. Perfecto, gibuhat sa Dios, perfecto. Wala untay kamatayon. Apan misulod ang sala, nahimo ang tao nga mamatay tungod sa sala. Tungod sa pagsulod sa sala, ang niabot ang kamatayon. Tungod kay ang suhol sa sala, mauman ang kamatayon. That's why do na di gyud ikalalis nga ang tanang may kinabuhi do na gyud kamatayon. Maphayop, matanom, mataw, basta kay dunay kinabuhi, do na gyud kamatayon. So ang atong paghisgutan karon nga atong gibuhat gihapon, ato gihapon gisunod-sunod, gisunod-sunod gihapon nato sa atong mga kanuno-nunuan, sa atong mga ginikanan, sa atong mga
apuhan sa atong apuhan nga maoy pag ilang yapong buhat nga maopoy nasunod nila. Unsa kung ang tao mamatay, unsay buhaton? Sulungon, balsamaron, ihaya, paduaan, pasugalan, to ay mag-inom, to ay magkanta, gamong kalingawan, ihawan, aron dunay daghan magkaon, magpista. Oh. Mao gyud na siya'y kasagaran nga mahitabo kung adunay mamatay. Dunay maglamay. Nganong dunay may maglamay? Aron dunay magbantay sa minatay. Mao na'y kasagaran yun. Kasagaran yun na mahitabo. Karon lang nga panahon sa COVID. Basta kay mamatay ang tao nga related sa symptoms sa COVID, di yun na siya paugmaan. Poston yun na dayon, baluton nga ilubong. Wala na tag nahog sa biblikal nga procedure ang paglubong sa mga namatay nga dunay related case or symptoms sa sakit nga COVID. Mao ni nga ingon usab ni ana ang nangamatay sa unang panahon, sa panahon ni Ginoong Hesus, sa mga panahon sa iyang mga tinun-an ni Juan Bautista, ni Ananias Sapira, ni Esteban. Unsa man ang kamatayon nila? Sukwahi sa atong kapanahonan karon. Dunay daghang mga nangamatay, tinag-as niya pagbalsamo. Pinon wala man na ikundin man tungod kay ang atong paghimo ana dili ka na puguso. Dili pud ka na kinahanglan atong ipamugos kung unsay na sulat sa Biblia. Ang atong kuhaan anig kabasihanan ang imong kapasidad kung unsa duna bay kaya nimo sa imong kaugalingon kung ikaw nahitungdan. Kaysa kasagaran nga mga tao nga nangamatay, ilabi na sa mga nahibilin nga ubos o bisan og igo og kahimtang, magkautang-utang yun kung usa sa membro sa panimalay ang mamatay. Nga naman tungod niining maong kustumbre nga pamaagi sa tao kung duna nay mamatay, paggalamayan, balsamaron, pasugalan, mugasto ka sa maglamay tungod kay gikinahanglan nga dunay mo antos-antos sa pagkabuntag nga dunay magtukaw o dunay gamong kalingawan o sa dayon nga lubong mag-ihaw or magpakaon. Muna ang kasagaran mga igsoon sa atong kapanahonan karon. Ang pangutana, ang namatyan og duna bay kaya, di ba siya malubong usab sa utang? Muna siya ang realidad sa atong kapanahonan karon. Kung ang tao dunay kaya, bisan pag tinagas o kira, bisan pag tagsa ka buwan ang lamay dia, basta kay dunay kay way problema. Pero sa pinakaubos og kahimtang, mao ni problema mga igsoon. Ngano tungod sa gastuhon. Nagkahuman og lubong, nagkut-kut na dayos ulo tungod kay naghuna-huna sa bayron. So mao na nga ang gihimo sa mga tao diya sa Biblia, usa ka ehemplo
nga practical nga pamaagi nga kung ang tao mamatay ilubong dayon. Oh. Wala nay daghan pang sama sa ato nga tagpila ka gabi, tagpila ka adlaw ihaya. Si Ginoong Hesus namatay. Atong basahon. Ang wala gani makatambong ang iyang inahan. Iyang mga igsoon wala makatambong. Sa diyang namatay si Ginoong Hesus, gilubong dayon. Dunalay duha o upat ka tawo nga nakakita sa paglubong niya gawas sa mga sundalo nga gipa-eskorta ni Pilato. O ang naglubong ni Ginoong ang iyang sikreto nga tinun-an nga si Jose nga usa ka Sanhedrin og si Nicodemo. Mo ni nga wala maubay. Si Ginoong Hesus og matod pa saya yang pulong sa Juan 3:15 siya ang atong panagingnan. Pero dili ta moingon nga saon na naman tong panahon na. Kay ang mga tao sa Israel sa una dito sila na slave sa pila ka tuig sa Ehipto. Pila ka tuig sila nga nahimong slave sa Ehipto. So ang Ehipto noon kana sa pagbalsamar hantod karon kun imong sa mga Discovery Channel naa search pa na ang ilang mga mamis karon nga hantod karon wa madugta ingon ni ana ang ilang pagbalsamar sa tao. Pero sa panahon ni Ginoong Hesus sa ilang kapanahonan walay balsamar, diretso naglubog. Atong basahon. Sige. Atong basahon sa Mateo 27:57. Og sa pagkasawom-som na dahil niabot ng usa ka taong dato nga gikan sa Arimatea nga ginganlan si Jose ang nga tinun-an usab ni Hesus. Padayon. Siya miadto kang Pilato ug iyang gipangayo ang lawas ni Hesus. Og si Pilato nagsugo nga ipahatag kaniya og gikuha ni Jose ang lawas ug gilimisan niya kini sa malinis nga panaptong lino og gipahamutang niya kini sa sulod sa iyang bag-ong lubnganan nga kinugkob niya diha sa kilid sa pangpang ug iyang giligid ang usa ka dakong bato ug gisap-om kini sa putahan sa lubnganan ug unya mipahawa siya ug didto sila si Maria Magdalena ug ang lain pa nga Maria nga naglingkod atbang sa lubnganan. Kaning Maria Magdalena ug kining laing Maria mao kana ang inahan ani ni Jose. Og kini nga Jose dili kini nga mao ang ginikanan ni Ginoong Hesus. Ang giingon diri tinun-an ni Ginoong Hesus. Og kining Maria mao kini ang iyang inahan. Matud pa diri sa Lucas ug sa Marcos. Nagkanel usara ang ilang kuan pero nagkaanam og kadugang ang ilang mga panghitabo. Bukno. 15:42 Marcos. Og sa pag-abot sa kapunon tungod sa kay kadto adlaw man sa pangandam nga sa ato pa adlaw sa nga pagasundan sa adlaw nga ipapawlay si Jose nga taga Arimatea usa ka talahurong sakop sa Sanhedrin nga nagpaabot usab sa gingarian sa Dios na nga sa pag-adto kang Pilato sa pagpangayo sa lawas ni Jesus og si Pilato wala maniguro nga siya namatay na og sa natawag niya ang kapitan iyang gipangutana kung si Jesus patay na ba og sa nasayran niya nga sa kapitan nga siya patay na gihatag niya ang lawas ni Jesus ngadto kang Jose og kini siya nagpalit og panapton ngalino og sa nahugos na siya niya iyang gilimisan siya sa panapton ngalino og gipahimutan sa usa ka lubnganan nga kinugkob diha sa kilid sa pangpang og iyang giligid ang sa kabato og gisapong kini sa pultahan sa lubnganan og si Maria Magdalena
og si Maria nga inahan ni Jose. Nagakita sa dapit diin dito ibutan. So, lahi-lahi ni sila. So, ang ari punta diri sa kuan, mahibaw-an po nato diri sa Juan 19:38 nga ang kauban ni Jose sa paglubong mo si Nicodemo. Matod pa diri. Tapos ni si Jose sa 39, 19:39 sa Juan, og usab si Nicodemo siya nga kaniadto mao kini ang nakikita kang Hesus sa takna sa kagabiyon miadtos og nagdalag mga kalim-an kalibong nga sinakot nga mira og alo og ilang gikuha ang lawas ni Hesus og gibugkusan kinig mga panapton nga lino lakip ang mga pahumot sumala sa batasan sa mga sa paglubong og sa dapit diin didto siya ilansang sa cross diha ang usa ka tanaman og sa tanaman diha ang usa ka bag-ong lubnganan nga wala pa gyud kalubngi og tungod kay adlaw magkanto nga pangandam sa mga og ang lubnganan haduol raman ilang gipahiluna si Jesus. So si Jose og si Nicodemo mo'y nilubong kang Ginoong Hesus. Walay lungon kundi ilang gilimin lang sa panapton. Wala gibalsamar, wala na dapita ang iyang mga ginikan, ang iyang mga ginikanan o iyang igsuon, gidretso na lang og lubong. Muna nga, matod pa rin, walay lungon, walay pantyon, walay magpista o magpakaon. Sa atong kapanahonan, daay gisulod og lungon, gipantyon pa karon uso naman kayo sa pantyon, wala magpista o magpakaon, wala isimba. So kini mga igsoon, ug imong tan-awon ug imong sabton sukwahi sa atong kustumbre karon tungod kay sa atong kapanahonan mo na nga ugday mamatay kuas punerarya, balsamaron, isuts lungon, ihaya. Inaghaya, dunay magsugal. Ang uban, dunay mag-inom, magtagay-tagay. Dunay magkanta-kanta. Aron sa paglingaw sa netungdan. Og ilabi na gayod sa uban, dunay maghisgot kung unsa siya kumaayo sa iyang kadahapon. Wala gyoy. Matod pang Duterte, wala nay hisgutay kung unsa ko kamaayo kay bisan pag tao nga dautan mamatay, dili hisgutan ang iyang pagkadautan kung mamatay siya. Puro na lang maayo ang iyang hisgutan. Mao ginay tinuod gingon ni Presidente Duterte. Praktikal ang kamatay o paglubong sa mga nangamatay. So kinsa man ang nangamatay sa Biblia nga ang ilang paglubong sama ra pud ni Hesus. Wala makatambong gani ang iyang mga ginikanan o mga igsoon, wala ang iyang mga tinun-an. Ang naglubong si Jose o si Nicodemo. Wala pa og mae. Wala isaysay ang iyang kaayo. So karon ang sa ato doon na gyud na siya isaysay pasaysay gyud na mga tagtungod kanang iyang close nga higala paistoryahon og unsa ang iyang kinabuhi sa wala pa siya mamatay. So naghimo kini sa mga katawhan niya aron sa paglipay sa natungdan. Mao kini ang panghitabo sa atong kapanahonan karon. So si Juan Bautista namatay. Unsa man siya? Sa diyang namatay siya kay gipunggutan man siya ulo kay gipangayo man
ni Salome ang iyang ulo sa dihang mi-perform si Salome og sayaw ngayon nga kanang hilas nga sayaw, malaway nga pagsayaw or lascivious dance aron sa paglingaw sa mga dinapit sa hari. Og ang hari gikondisyonan niya nga musayaw ko basta kay imong ihatag ang ulo ni Juan Bautista og isulod nimo sa bandiha. Og sa diha si Juan Bautista kay piniriso man sa pagsayaw ni Salome. Gipasuguan diyon sa iyahang sundalo, ipapunggutan og ulo si Juan Bautista og ang iyang ulo gisulod sa bandihado og gihatag ni Salome og gihatag ng kusina. Human og sa pagkadungog sa mga tinunan, gikuha sa mga tinunan ang patayng lawas ni Juan Bautista og gilubong. Wala pa og mae. Oh, wala pa og mae, wala pistahe, wala po'y nagsaysay siyang kayo. Wala bal sa bara. Walay lungon, walay pansyon. Sama gyapon sa paglubong kang Ginoong Hesus. Mabasa na to ng mga ison sa Mateo 14:11 ug 12. Marcos 6:29. Mabasa na to na. Sige, basaha. Mateo 14:11-12. Ug ang ulo niya gihatod sinulod sa bandiha o gihatag ngadto sa dalaga ug kini iyang gidala ngadto sa inahan. Ug miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gikuha ang iyang lawas ug gilubong ug ngadto sila ug ilang gisugilon kini kang Hesus. Ang mga tinun-an ni Juan pag human og lubong, ilang gisugilon ni Ginoong Hesus. Nga si Juan gipunggutan sa ulo og among gihipos, among gilubong, munay nahitabo. Sama gyapon sa pagkamatay ni Ginoong Hesus. Gipangayo ni Jose nga iyang tinun-an or sakop sa Sanhedrin ang iyang patayng lawas ngadto kang Pilato, og si Pilato naniguro nga hantod manawag ang iyang sundalo nga mo confirm nga patay ni Jesus. Una pa niya gihatag og iyang gipalitan og panapton nga lino og iyang gilimin ang iyang lawas og iyang gilubong. Uban ni Nicodemo, tinambungan ni Maria Magdalena og Maria nga ina ni Jesus. Mao ni mga igsoon sa ato normal hinon pod nga mag sa atong kapanahonan, no, labi nag inila magprosesyon pero tintasa og dili inila nga mal dito kanang kalungsuran nakapuyo ng dugo dunay gidayong ra, doon na po'y og bata mamatay, doon na po'y ikarga nilag bike og walang-wala yun dayog unya ang maglubong magsunod una ang patay. Pero diri way mabasa ngayon niya na sa atong kapanahonan. Wala kaning atong gibuhat sa labi na dito sa mga kalungsuran, sa mga dayong or sa mga kanang usay nga ng inangayan nga kung doon ay mamatay ang mga membro magkanya-kanya mo ay mulihok matagabi may mulihok gi-assign na magkutok naa unya ang uban tuan naglingaw-lingaw. Muna ang atong pamaagi sa paglubong sa tao kung doon ay mamatay unya sa dili pa ilubong magpakaon sa tanang muhaton sa patay, mag-ihaw og baboy, mag-ihaw og unsay maihaw nga hayop. Mao na nga ang natungdan kun ang iyang kahimtang ubos og kabus nga kahimtang magkautang-utang bisan pag dunay inangayan. Ngano man tungod kay imbes kay atong kaluyan, atong tabangan, nihatod lagi tas atong pundo,
pero ato pong gikaon imbes kay tabang ngadtos natungdan. Mo na mga igsoon, no? Sayop nga pamaagi. Si Ananias ug si Safira sa dihang gipatay sila sa Dios sa buhat 5 unuhan sa 11 sa dihang ilang gisaad sa Dios as sa ni Apostol Pedro uban sa Espiritu Santo nga gisaara niya nga iyang ibaligya ang ilang mga katigayunan o kayutaan og ang halin niini ilang ihatag alang sa bulaton sa pag tungod kay ang maong bulaton sa pagsangyaw sa pulong sa Dios matag adlaw dunay nilibong nga nadugang nila. So dunay dagko silang panginahanglanon nga pinansyal. So si Ananias ug si Safira kasinabot nga ilang ibaligya aron itabang nila. So pagkahalin pa sa ilang kabtangan nga ilang ibaligya, wala nila ihurot ug hatag ang ilang gisaad. So sa dihang ilang gisaad niya ilang hirot, gisukmatan sila sa alagad sa Dios ug diha nangamatay sila. So sa dihang nangamatay sila, gilubong dayon sila, wala gani masayod ang asawa o mga anak, gilubong diha dayon. Mao na nga ingon gyapon ni ana ang pamaagi. So si Esteban ang gitawag nato og first martyr of the church. Nga sa dihang giordiran pa ni Apostol Pablo nga siya ang pagapat yung pinagis pagbato. Mao gyapon ang kahimtang mga igsoon. Nga gilubong dayon, wala gani masayod ang iyang mga paritay, wala balsamuha, wala lunguna, wala serbisyo, walay pantyon, walay pagkaon. Sa ato karon bisan Kristohano na mga igsoon, nag-awat-awat lang yapon sa mga hintil, mga hintil nga walay Dios. Muni nga wala gyapon nato masunod ang nahisulat sa Biblia. So dili man sa ingon nga kung dunay kaya, pwede na siya. Basta lang nga dili ka maglisod human sa paglubog. Pero kung mao'y kinaingnan nga namatay ang usa sa membro sa imong pamilya, unya nangutang ka, duha ang nalubong. Gilubong ang namatay o ang nahibilin nalubong sa utang. Mao na mga igsoon nga mao kanay kasagaran karon nga suliran sa naitungdan. Inya, unsa man gibingon sa episode 2:11. Itong basahon. Labasa. Busa inumdumi ninyo nga niadtong panahon na kamong mga hintil sa lawas nga gipanagngalan nga mga walay sa konsesyon niadtong mga nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga may sa konsesyon sa unod pinaagis sa mga kamot. Oh. So dosi. Hinumdumi ninyo nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo, nagawas kamo sa katilingban sa Israel ug mga dumuluong sa mga pakigsaad may tungod sa saad sa Dios ug dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman ug usab mga walay Dios. Apan karon pinaagi kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto nahilayo karon gikapahiduol na niya pinaagi sa dugo ni Kristo kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duha nga miguba sa ulang mga bungbong nga mao ang pakigbinatukay. Kana. So mao ni mga igsoon. Kani adto sa wala patay Dios, wala pata mga gitawag tag mga walay circumcision or mga hintil or
sa unang mga hintil walay mga tuli. Mao man ang circumcision. Circumcise. Oh, sa unon. Kay ang mga Hudiyo ra mao ra toy pagatulion ug ang mga hintil walay tuli. Mao ni nga ilhanan kana sa mga hintil kadtong mga walay tuli. So, sa dihang naiabot na takang Kristo, kita doon na nay kalabutan. Ang bungbong nga nakaulang giguba o kita nahiusa kanila. So, sa paagi, dili na kita magakinabuhi ingon nga walay mga Dios. Kung dili, magkinabuhi na ta sama sa mga dunay circumcision. Kung dili, dunay Dios. Sama sa mga Hudiyo. Kaya ang mga hintil wala may Dios. Pero naunsa ba? Nga sa atong pagkinabuhi, nakakaplag na tag Dios, nakaalagad na tag Dios, apan sa atong pagbuhat, nagsamar gyapon kita sa mga tao nga wala mag-alagad sa Dios o wala makaila sa Dios. Muna nga, unsaon na to pag-identify kung ikaw usa ka Kristiyanon, kung ang imong binuhatan sama lang gyapon sa mga tao nga walay Kristo. Mo man ni. Ngano? Pistahan. Isimba. Ha? Mo nay gigibuhat. Baton Pascual. Tinag-as nga pangadji. Dunay tinag-as nga pangadji. Nga pagabuhaton. Mo na nga gihimo kini sa mga tao aron sa pagsubad. Mao na, no? Sa Mateo 23:14. Oh, ang iskriba o parisiyo mga igsoon nag-ingon dito. Alaot kamo mga iskriba ug mga parisiyo, mga maot kay ginasabod ninyo ang katigayunan sa mga babaeng balo ug aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo Ginasubad. ginasa Kay ginasubad ninyo. Oh. ang katigayunan sa mga babaeng balo ug aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo kamo sa hatag-as nga mga pangadji busa mahiagom ra ninyo ang labi pa kamabug-at nga hukom sa silog. Unsa to? Alaot kamo mga iskriba o mga parisiyo, mga maot. Kay ginasubad ninyo ang katigayunan sa mga babaeng balo og aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo kamog hatag-as nga mga pangadji busa mahiagom ra ninyo ang labi pang mabug-at nga hukom nga silot sa silot. Pero tingin saktuha kay mga igsoon. Gisubad, unsay gisubad? Ha? Gikaon. Ha? Gipahimuslan. Ang mga katigayunan sa mga babaeng balo buot pasabot ang nangahibilin. Og aron sa dili halata kayo nga pagka nga sa gihimo gitabon-tabunan kini sa nagahimo sila sa hatag-as nga pangadji. Hatag-as nga mga pangadji. Busa mahiagom ra ninyo ang labi pa kabug-at nga hukom sa silot. Nganuman, gipahimuslan nila ang katigayunan sa nahibilin. Walay kaluoy tungod kay mao kana ang ilang pagpahimulos. Karon, dili ka makalubong kung walay mo misa. Magproblema ang tagtungod kung walay mo misa. Magproblema kung walay kwarta. Magproblema kung asa may ikasungol ngadto sa paglubong. Pero walay ikabayad sa lungon, walay ipagamang pantyom. Oh. Apagastuhon pagpagkaon alang sa mga nangatod sa lubong. Mo ni gisubad ang ilang katigayunan. Gitabun-tabunan lang sa tag-as nga mga pangadji. Nga naman,
gihaya og pila ka adlaw, pila ka gabi. So dunay mahatag-as nga pagkaji. Muna nga kini mga ison usa ka dako nga buhat nga angay nato mahinuklugan nga sa atong Ginoo mismo siya namatay wa gyud himuha nga siya gipistahan. Way nag-ihaw, way naglamay, way nagsugal, way nag-awit, way naglingaw-lingaw. Ngano? Tungod kay ang kamatayon normal mo abot sa usa ka tawo nga dunay kinabuhi. Nguna na mga igsoon, mao na nga Mateo kapitulo 8 bersikulo 21 hanggang 22. Ug may lain pa sa iyang mga tinun-an nga miingon kaniya, Ginoo, tuguti na ako sa pag-adto sa paglubong sa akong amahan. Apan si Jesus miingon kaniya, sumunod ka kanako. Og pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Usa ka tawo giingnan ni Ginoong Hesus, sumunod ka kanako. Pero naghangyo nga nag-ingon sa Ginoo, tuguti una ako ang tuguti ang usa sa tuguti usna ako sa paglubong sa akong sa akong amahan. Pag-adto sa paglubong sa akong iyang amahan. Og si Ginoong Hesus mitubag kaniya, pasagdi ang patay maglubong sa ilang minatay. Apan ikaw lumakaw gimantala mo ang gingharian sa Dios. Pasagdi ang patay nga maglubong sa ilang minatay. Amen. Praise the Lord. Mauna nga unsay buot pasabot? Ang tawo nga walay Dios sa ilang kinabuhi. Ang tawo nga wala mag-alagad sa Dios. Ang tawo nga wala mahinlui ang iyang sala. Ang tawo nga wala mapasaylo ang iyang sala, wala maghinusol aron siya magbag-o o mahinluan ang iyang sala, pinaagi sa paghinlo ngadto sa bautismo sa ngalan ni Jesus. Ang iyang kaugalingon at tubangan sa Dios, buhi siya sa lawas, apan patay siya sa espiritu. Mao na nga ningon si Jesus, pasagdi ang patay maglubong sa ilang minatay. Pasagdi ang patay sa espiritu nga maglubong sa ilang patay minatay diya sa lawas. Muni nga usa ka praktikal nga pamaagi ni Jesus nga kung mamatay ilubong. Dili na ingon nga do na payatag-as nga mga pagkansi. Sama sa gibuhat sa mga eskriba o mga presyo nga usa kini sila ka mga tawo nga dunay nagpakaroon ingon nga mga balaan apan sulod sa ilang kasing-kasing. Mao na giingon ni Ginoong Hesus, mga maot. Mga maot. Mao ni nga gikinahanglan nato karon mga igsoon. Gikinahanglan nato ang pagsabot. Usa ka praktikal. Bisan unsaon nimo og pundo. Bisan unsaon nimo og di na gyud na siya magbalik pa ang iyang kinabuhi. Gawas kung adunay espesyal nga tawag sa Dios alang kaniya, milagruhan siya sa Dios, buhion siya sa Dios, og duna siya ipabuhat sa iyang kinabuhi. Mao na nga dunay na may nahitabuan na. Mao na nga ang ato nag-ingon ng Biblia, nag-ingon si Apostol Pablo, magmawaton ka mo kanako. Maingon nga ako, nagmawaton kay Kristo. Amen. Lord. So, kung nakita, moabot man nga dunay ingon ni ini nga mga pagitabo, atong ipraktikal ang atong pagalingon. Ngano man na ato mang pugson ang dili nato mahimo, unya inagaabot sa human sa lubong sa minatay, ang nahibilin nalubong pud sa utang, nalubong sa problema. So dunay sala nga nahimo, dunay sayop o dunay sala nga nahimo. Ngano man kay ang sayop sala man na
ang sayop tungod kay adunay paghimo sa mga pagpista, dunay paghimo sa mga paggasto aron ang imong mga silingan o ang imong mga kaparintihan moabot og muduaw sa patay. Bisan unsahon di na gina siya mabuhi. Mabitaw karon nakahinumdum ko sa nangamatay karon sa atong kapanahonan nga sa related sa akong gikaingon nga ang gikamatyan niya dunay related kanang sa symptoms sa COVID, labi na sa respiratory nga case. Ipalubong yun siya dayon mo. So, ipabalot. Gibalot yun na sila. Sa diha sa flash report, naglubong sila alas 11 gabi hantod sa alas 12 gabi. Gi-escortan pas pulis o sa sundalo o sa doktor. Nga kinahanglan ilubong yun dayon. Nakahinumdum ko sa panahon ni Ginoong Hesus. Nakahinumdum ko sa nangamatay sa panahon ni Ginoong Hesus. Nga sa ilang pagkamatay, gi pangbalot, pagkahuman, gi lubong, human. Muni nga, inguna na ba? So, usa ka praktikal nga pamaagi. Oh? Pero, ang sa kasing-kasing sa tao naman gud, naa ang gibugaton sa kasing-kasing nga ang iyang katapusang pagsudong sa iyang mahal sa kinabuhi. Walay problema bisan pagtagpila ka semana basta kay dili ka mahimong malubong usab sa utang tungod sa maong paghaya, tungod sa maong paglubong. Kay mo gasto man ka kada adlaw gagasto ka kung taas ang imong ingon nga paghaya sa mong minuto. So mo ni mga igsoon nga kini sama ro usab kini sa maong katong bata nga atong gihalad. Nga walay kamatuoran may tungod sa diha sa Biblia nga imong gihalad pero walay nimo ihalad. Pulong rang gihalad. Imong gipabunyagan pero ang tinuod wala di ay nimo buhata ug unsa ang pulong Kristinin. Mao na nga gikinahanglan nato nga atong pagatuliron ang atong pagtuo o pagbuhat nga mahisibo sa kasulatan, sa kamatuoran. Tungod kay kawang lamang. Mo'y gingon bitaw diri nga naghimo og tinag-as nga mga pangadji aron sa pagtabon-tabon nga wala na mamalay nga gisubad di ay sa mga eskribag parisiyo ang katigayunan sa mga babaeng balo. So gitabon-tabunan lang sa hatag-as nga pangadji. Mugas to biya. Muna nga kini mga igsoon usa kini kadakong pagtulunan ka. Bisan pagkinsa moagi man gyud unyon ani pero depende sa sitwasyon sa kinabuhi. Depende sa sitwasyon sa kinabuhi. Kung ikaw adunay hamugaway nga kinabuhi ngano dili nimo buhaton. Og ikaw lisod ang imong kahimtanganon imong mangbuhaton. Nga nasayod man ka, nga kung imong pagabuhaton, magkaanam kadako ang imong problema. So dalaygon ang Dios ing kagabiyon mga igsoon. Naot ko nga diha sa paagi, mahimo nga dili kita mahimong makalapas sa pagbuhat sa matarong. Dili kita makahimo sa paglapas o dili kita makasala. Kay kung kita magabuhat nga dili nato kaya sulod ang sala diha. So ang uban di na nakuan kay di na nila ipabalsamar, no? Pwede na ibalsamar basta kay do na kay kaya. Pero kung wala kay kaya nga namang imo manghinaon. Mo ni nga gikinahanglan nato ang pagsabot
ang pagsabot ra gyud. Kay kung imong i-refer dito sa Biblia, bisan sa ilang kapanahonan hangtod karon, ang mga Egyptian naa ng ilang mamis. Wala mga dunot. Ingon ni ana sila mudala o preserve sa mga patay nila. Pero nga nung wa man nila buhata. Nga dugay man ang mga Israelites na naulipon dito sa Ehipto. Tungod kay si Ginoong Hesus nagahatag kanatong ihemplo. Tungod kay ginasulat kini sa Biblia, tungod kay gihatag kanato kini ihemplo. O gipabantayan usab kini kanato nga kini gikinahanglan nga adunay iatong kaalam sa pagsabot. Nga dili di ay maayo nga atong himuon ang hatag-as na pangadji. Nga di ay sa wala nimo mabantay ug mamatuni nga ang katigayunan sa mga babaeng balo or sa nahibilin gisubad ug gitabon-tabonan lamang sa tag-as na pangadji. Gisubad, gipahimuslan ngan tungod sa mga galastuhon sa dihang imong pagabuhaton. So, mo ni ang atong pagtulunan nga atong gihaymo nga atong gitun-an karon nga maoy nahitabo diha sa Biblia og sa kang kinabuhi usab og sa lawas ni Ginoong Hesus mismo. O kining mga tawhana nga atong gisgutan, kini lamang si Esteban, usa ka alagad sa Dios. Gitawag ni siya first martyr of the church. Pero sa pagpatay niya nga pinagig bato, gilubong siya diha dayon. Maka-imagine ta murag iro ba? Kung magkamatay, hipusot, lubong. Mana? Nga naman, ang importante niya na nga ang imong espiritu kalag mo balik dito sa Dios, buhi ka nga magpuyo human sa kamatayon. Ang imong lawas ang naisulat mo balik man dito sa abog, unsa man balik man sa sabog. Lawas naman na siya. No. Ang importante ang atong kinabuhi, ang atong relasyon sa Dios, ang atong espirituhanong kinabuhi, spiritual life. Nga kinahanglan himsog atubangan sa Dios. Nga bisan unsay mga hitabo, matud pa ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Amen. Praise the Lord. Mao ka na. O makita na nato dito sa sementeryo dahas mga kuros nas lapida gipamutang. Ambot lang ug unsa ka tinuod sa iyang pagkabuhi kung siya kinabuhi ba nga uyon sa kabubuton ni Kristo. Pero si Apostol Pablo nagaingon kung matun-as na kining akong yutan-on payat, buot pasabot, wala siya mag-mind kung ang iyang lawas mamatay kay gikinahanglan niya nga makita kuraon niya ang akong magbubuhat. Mao ni nga gikinahanglan nato ang atong hatagag dakong pagtagad nga ang atong espiritu, ang atong kalag mapahiluna human nga matun-as kining atong yutan-on ngadto sa kamot sa Dios og dili ngadto sa kasakitan. Mao kana ang pinaka-importante sa atong kinabuhi karon nga mo'y atong angay nga paningkamutan og dili kanang mga butang nga ingon sa pagpasundayag lang. Bisan sa katapusan nga kahigayunan sa kinabuhi sa iyang lawas, ana pagyapon ang pagpasidungog. Pagahisgutan ang tanan niyang nahimo sa tanang buhat nga mayo. Matod pa ni Presidente, ayaw ko na ng ganyan. Bisan sa akong si Presidente Duterte na kayo, ako dautan ko, nahibaw ko, bula-bulahon lang ko nila diha. May istorya kung sa ko kamayo. Nasayod si President Duterte. Yun anak. Kay mao ka na ang realidad sa atong kapanahonan. Gusto niya matay, patay, lubong. Dili na. Ingon ni ana ang nasa Biblia. Ngayon, usak ka panag-ingnan ang gibuhat sa Dios alang nato.
So dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Nga gikinahanglan usab kanato karon nga anaa ang atong pagsabot diha sa pulong sa Dios. Kay kung dili kaninato pagasabto, kung dili kaninato hatagan og pagsabot, makaingon ka wa may kaluoy ni mga Kristohano dahil patay. Si Ginoong Hesus mismo na yun. Ha? Pasagdi ang mga patay. Ha? Pasagdi ang patay nga maglubong sa ilang minatay. Duha ka klase nga patay ang gihisgutan ni Hesus. Patay sa lawas nga mo'y ilubong og ang patay sa espiritu nga mo'y maglubong sa patay nga sa lawas. So ang importante mga igsoon, unsay iyo? Unsay giingon niya sa iyang gitawag nga mosunod niya? Sumunod ka kanako. Ningon siya, apan ikaw lumakaw og imantala mo ang gingharian sa Dios. Kay mao ka na ang importante. Ang ayaw kadluki ang mulaglag ang mupatay sa imong lawas. Ang mulaglag sa imong lawas. Apan maoy kadluki kadtong magapatay sa imong talan. Mao kanay pulong sa Dios nga atong kinahanglan pagbantayan sa atong kinabuhi. Kaya ang normal, ang nature sa tao sa atong lawas, kung buhi ka, mamatay ka. Kaya maog yun ay kapaingnan sa dunay kinabuhi. Pero mo'y atong kadlukan kung mamatay ta nga wa kitay Dios. No? Nagaingon, ayaw pasakop sa kamatayon kung ikaw walay Dios sa kinabuhi. Walay Kristo sa kinabuhi. So, gikinahanglan na to, nga paningkamutan na to, nga mahibasin o di ta paningkamot mahisama tas giingon ni Ginoong Hesus nga pasagding patay nga maglubong sa iyang minatay. Kay mao kanay dakong alaot nga moabot sa tao nga patay ka atubangan sa Dios bisan pa ang imong lawas ug buhi. Bahalag mamatay ang lawas basta kay buhi ang atong espiritu dalag ngadto sa Dios. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Salamat sa pulong sa Dios nga iyang ipadangat dinhi kanato. Hinaot ko nga ang inyong matag-usa ka una-una o gilamdagan sa Dios ang inyong mga nuna. Nga ingon niini ka praktikal ang atong kinabuhi. Ug ingon usab niini ka praktikal nga gibuhat ni Ginoong Hesus og sa iyang mga tinuna. Nga ingon day ni ani ang kamatayon sa mga tao nga na-record sa Biblia o gilubong siya, wala ganit sang kita ang ilang mga pagtungod. So kita doon na tay proseso sa pag-handle sa mga patay. So atong buhaton ang proseso diya sa gobyerno. O ang gobyerno wala na magbuot kung ilubong ba ni mo dayon o dili. Basta lang kay ma-examine unsa ang cause of death o may lista siyang mahimuan og death certificate kay mo kanay requirements niya ang imong patay malubong ngadto sa lugar. So salamat sa Dios ning kagabion. O magaampo kita amahan mo nga langit nun dalaygon kalod sulay katapusan. Ginoo salamat sa imong mga pulong nga imong padangat kanamo. Hinaut God nga matag pulong karon nga among nahigsugutan. Ikaw ang magahatag panalangin sa matagusa, nga magahatag lamdag alang sa matagusa, nga bisan pa ang gibugaton sa kabubuton sa tao, sa kasing-kasing sa tao, nga magasudong niini amahan, apan ang imong pagbuot gayod mo madumang Lord. Hallelujah. Salamat Ginoo nga din ikaw gayod nagahatag sa pamaagi nga ang matag-usa nga kinahanglan magikinabuhi diha sa kasayon o diha sa kasiguruhan. Salamat Ginoo nga ikaw nagahatag pamaagi nga unsaon sa paghandol alang sa tao kung moabot ang maong mga pagmitabo. O ikaw Ginoo magatabang sa matag-usa diha sa kaisog o diha sa pagbarog nga malig-on diha nga magakinabuhi subay sa imong kabubuton. Salamat din kagabion Lord ug dalaygon Diyos tuloy katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, mapasalamaton ako kaninyong katutangan. O usab nga kamo ni duyog kanako ug
uban sa atuang anak nga kami nagamantala sa pulong sa Dios nga ingon nga usa ka alagad nga kinahanglan magahimo sa o magabuhat sa pagtudlo pinasubay sa pulong sa Dios. So sa ingon ini ugma puhon magapadayon ang atong paghisgot sa pulong sa Dios samang takna o samang oras alas 8:30 sa kagabion nga ang atong tulumanon or atong programa mao ang The Word of Truth. O mao kini ang inyong mga alagad or inyong kaigsuunan diya sa Dios, Brother Dandan Lacerna uban sa ko anak si Salmo, magapadamilit kaninyo nga magayon ang Dios magapanalangin kanako. Daghang salamat.